namisita ko karon. Dahil na mo dong. Inig agdak ka dayon. Inig tambong di kaingon. Maayo pang patyon. Maayo pa natulion. Mobalik ko ug mapuhon. Manangi kong minatarong. Itapad ang imong anak. Ang gugma ko akong ipurong. Loving na natin oh. Muna di ha, kay dagaman. Unsaon ko kaman karon. Ugangan ko kamatayon. Patay na natin. Gugma di na makaingon. Lungon na lang ang padungaw. Nalya, sus, biliba. Nga nang hindi magtago? Ano sa mo may tago? Ako Ayate, okay na? Diba, sangon ko ang panihaboy. Ayate, mamisita Abot na bading kayo. Ayan! Ay, gulong-gugal, no? Sa'yo, totoo na mo. Buwa may otex? Siglang sa sabon. Ako, kitiwasan niya ka buwa. Ako, ito, tipa-tipas ka, kitiwasan niya.